Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ana na pud ta manghigala nini atong tulumanon sa kahaginan CONA Catechesis on Air og ako lang gihapon ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Aka. Mabino adlaw na usab karon nga Sabado. Pitsa 20 na kini mga higala sa bulan sa Hulyo tuig 2024. No, anang mga bata mga higala sugod-sugod na klase. No, nya gani pero ako mga bata diri sa Ayungod ako pa usa nga pa-practice o presentation ko karong Sabado puhon pitsa 27 kuan man may magbikarial fiesta. So murag ang atong mga kabatanunan mo ipo ato intong gipalihog nga mo himo sa mga presentations, no. Sila mo present sayaw ra ginagmay mahigala pero practice-practicean gamay kay para pud mo patsada pud tan-awon ba. Importante nga medyo pud presentable ingon niya no. Hala no, ako ang amo ang vicariate July 27 may magfiesta. No, unya 5 may ka kuan, 5 may ka kanang parokya, no? Bindoy, Ayungon, Tayasan, Himalalod ug ang Kwasay Parish sa Tambo. Ayan, no? So ako dahil po panawhagan, no? Sa tanan nga mga parokyano nato sa Ayungon. Atenta ni kay atong ang misa, ang main celebrant nato sa atong of course nami mga kuan may kanang mga mo-appeal pud may mo-celebrate pud may pero ang atong main celebrant si Bishop Polito B. Cortez. Malalaman pud nga mapadaghan-daghan nato ang mga audience panahon sa misa sa atong talahorong obispo. Nahala no, padayon kita manghigala sa ato ang pagtimbaya kaninyo og mayong buntag. Good morning. Pulding, kumusta naman ka? Okay, ako kaayo pa de. Mura man lang ka og nagluya. Ay kapaluya-luya rin pada pero kumbati rin kumbati rito. Maramang kuno may pagka-diabetic ka. Ay simbuy ako kapatid oy, mo na diabetic naman na kondisyon itong lawas oy. Ikaw Mr. Cheng, kumusta naman yung pag-umangkon? Ay sa pag-umangkon na padre no. Si Kuan ba si Alice Gugu. Ay di na ako na pag-umangkon padre o kamain si Krami Poros pero di rin ako pag-umangkon. Na di na kamuangkon ron. Sa una ni angkon ka. You know? Ni angkon ka sa una yung pag-umangkon. Ang bita pa din, no? Kago mga insik pa din. Pare-pareho naman gumihitso. Alam mo na nga pura namin parente tanam ba? Mga kuan ba? Mga chinita. Mga chinita o chinito. No? Dahil no, may punto na ka na tanan o nagyunaot kita nga kitang tanan sa kapiskais panglawas ni ining kamagtuhon. Abino ari kita sa atong saint of the day. Kinsa ba ng ating araw nga santo, Mr. Cheng? Yung ato santo karopadero mo nagsisaid Apolinarios ba? Very good, no? Kinsa ganito ni si Koan, Saint Apolinarios, no? Kung ganito na padero, kana si Saint Apolinario, kung siya, mura pag tinuduan ni San Pedro ba? So nato pa kuan kanang gitawag na to mga protege, mga protege ni San Pedro. Bitaw pa kay kini siya kuno gipadala ni San Pedro dito sa Ravenna, Italy. Mao ba? So ito pa day ka ini nung Mr. Kining nung Pulding. Kini siya pa din. Bukod siya ang first bishop sa kanang dito sa Ravenna, Italy. Bitaw father, kaya siya, usa kaya siya, kana bitang sumusunod ni San Pedro. O niya, nahimo di sa obispo, o niya, ang gipadara ni sa dito sa Ravenna, Italy. Pero daghang kay mga tao nga primero, wala ni dawat kaniya ba? Mo ba? Wala ni siya dawata dayon. Father, no? O niya, gani, gi-maltreat pa kaya siya, pero padayon nagyud-gihapon siya sa iyahang gibuhaton, o gani, gi-exile kini siya dito sa Greece. Ay maudi ay no unya madugay pag-abot niya dito sa kuan sa may nahitabo dito sa Greece ay gipadala kini siya balik pada sa Italy unya dito hulusan gid taon sa kinabuhi kini si San Apolinario pagsugod sa kini kini bitang pagpanglutos mao ba intong kaluoy din no muni siya the first pope
the first saint of the first century. Ingon niya no. So karong adlaw mahigala atong gihinumduman si San Apolinario. No, kita mahigala naman tay santo nga ang pangalan Apolinario, Apolinario Mabini. Yan no. So atong i-adjust gamay mga higala ha, kay medyo nakita og gamay din kuan. Gamay lang. Okay, no. Okay, no, nahala no, padayon kita. So karong adlaw kaysa ganito ato ang santo Mr. Cheng, al si San Apolinario Padre no. Kasi ngalan sa Apolinario ba? Di maklare mo sila. Mr. Nong Polding, ay kuan good Father San Apolinario. Very good, very good. Hala no, may muto na ka na tanan mo higala, labi na kayo din as may mga paliw, no, din as may sapahan bais, din sa may kandabong, ako ang mga kapatid, ako ang mga kababayan din sa kandabong, din as may salvasyon manhuyod, o ginga manusab ako mga parokyano diri sa Ayungon, diri dapit sa may kining Tampukon 1 and 2. Ayan, no, kumusta na, no? Abi na padayon ta, mga igala, ari kita sa ato ang katikism na ta. No, naman ato ang Saint of the Day, ari na ta sa atong katikism. Abi no, Roman Catholicism gihapon taron, Roman Catholicism. Unya, ang ato ang santo, ang ato ang karong hisgutan, kabahin kini sa pagpabless sa mga balay o uban pang mga butang, including mga religious articles. No, matud pa dire no, in English kina no. Blessed objects are also called sacramentals, meaning that they are like the sacraments. Sacramentals point us to God's grace and make present God's grace to us in some way. And though they are channels of God's power, they are not as potent as the sacraments. O sa ato pa, kini mga sakrament, kini daing magpabless ng balay, kuan ni siya, maumaora ni siya sakramento, kaya nga naman, makadawat po tag grasya. No? Bisag unsa nga atong gipublishingan, makadawat po ta og mga grasya. No? Nahimo nga ang presensya sa Dios, no, nahianha ni anang butang nga atong gipublishingan. Kaya nahimo naman siyang sacramentals, no, sacramentals. Ito pa ang grasya sa Dios nahianha ni anang butanga panalitan ato ang pablisan ng atong balay, no. Ang grasya sa Dios naa na sa ato ang panimalay, no. Ang presensya sa Dios naa sa atong panimalay o baka sa atong sakyanan. So ang presensya sa Dios ana diha sa ato ang kitawag og kining sakyanan nya mga butang nga kanang atong gipublishingan panalitan crucifix ingon ni ana nahimo na nahihan na usab ato pa kanang maong butang akong giblisan na sama ra ang Ginoo mao nagbless ni ana muna nga kanang ato na nang gilain no, dunay mga laing pagtulunan nga moingon nganong mutahod man mo ni anang santos nga hinimo gikan sa kahoy nga ang kaputol ni ana gisugnod naman ang tubag ni ana tungod kay ang maong butang napanalanginan manggod. Kunya nagpasabot ka na nga ang Ginoo mismo nagpanalangin ni ana tungod kay ang among pagpanalangin nga gihatag dili man amua. No, kaming mga pare wala miingon og ako nagpanalangin ni ana, wala. Og ako nagpanalangin ni ana sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa ato pa ang panalangin nga nahiabot sa inyong panimalay ang mga gitawag nato og mga panalangin nga nadawat sa inyong sakyanan dili amua kundi panalangin gikan sa Dios ana no kay kami gado naman may katungod gani kung atong basahon sa buhat sa mga apostoles kapitulo 19 bersikulo 11 sa 12 nang buhat ang Dios sa talagsaong mga milagro pinaagi kang Pablo o, sa ato pa ang mga milagro nga nahimo sa Dios pinaagi kang San Pablo busa ang mga panyo ug ang mga tapis nga iyang gigamit gidala ngadto sa mga masakiton ug naayo ang ilang mga sakit ug nanggula uban kanila ang mga daotang espiritu. Sa ato pa mismong mga panyo nga gigamit ni kuan kining San Pablo o baka ang iyang tapis nga gidala ngadto sa mga masakiton nakagunit niini ang mga masakiton nahimo ka kining balaan tungod kay matud pa napanalanginan man kini gikan sa lawas ni San Pablo nga usa ka sinugo sa Dios. Mo kana no ato pa
kana daing blessing nga among nadaw dili na blessing nga gikan sa pari, kung dili blessing nga gikan sa Ginoo ug nadawat pinaagi sa pari. Kaya may gingon no, nagbuhat ang Dios og talagsaong mga milagro pinaagi kang Pablo. Sa to paduna gyud mga butang nga mahimo sa usa ka sumusunod ni Kristo na doon na gyud mga pero dili iya gikan sa Ginoo. Muna nahitabo no kay matud pa diri sa buhat sa 19 kapitulo 11 sa 12, nagbuhat ang Dios og talagsaong mga milagro pinaagi kang Hesus bisan ang mga panyo ug ang mga tapis nga iyang gigamit gidala ngadto sa mga masakiton ug naayo ang ilang mga sakit ug nanggula ang daghang mga yawa. No ana no. So nga sa kuan po kung natong basahon sa Exodus kapitulo 7 bersikulo 20, gituman ni Moses ug ni Aaron ang gisugo sa Ginoo kanila sa atubangan sa hari ug sa mga opisyal. Giisa niya ang tungkod ug gibunala niya ang tubig sa suba sa Nilo ug ang tubig nahimong dugo. Sa tupad sa dili kabubuton ni Moses nga mahimong dugo ang Nile River no do suba sa Nilo, pero ginamit si Moses ug ang iyahang sungkod nahimong dugo ang tubig. Sa pa ang tubig, ang dugo ay ang sining ang sungkod nahimo ng usa ka sacramentals. Nahimo nga instrumento sa Dios pinaagi ni ana. Mo pug gihapon na sa mga krusipiho kay kung atong basahon sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 38, ang dili mo pasan sa iyang krus ug mosunod kanako, dili takos mahimong tinunan. Sa pa ang krus nahimong sacramentals, nahimong balaan tungod kay gihimo man kini nga kagamitan ni Kristo. So na no. So sa Mateo dakuan kana sa Exodus kapitulo 7 bersikulo 20 ug sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 38. Mao ang unang paagi nga diin ang mga sacramentals nadawat na sa mga katawhan. Primero katong tungkod, sunod katong krus ni Kristo. Ingon ni ana no. So nga sa panahon ni San Pablo, nahitabo sa gihapon na no sa buhat sa mga apostoles kapitulo 19 bersikulo 11 sa 2, nahimo nga linain no ang mga panyo ug tapis ni San Pablo tungod kay na kuan man kini na connected man kini ni San Pablo. Kasi San Pablo sulugoon man sa Dios. Sumausab kaming mga kaparian. Kay kami nang nalangin, dili nag-bless sa mga balay, mga auto, mga cruise, tanan, bisan unsa kanang gamiton para sa mutik ug board exams, ingon ni ana. Dili sa among katungod kana. Muna nga miingon kami ug ako nagpanalangin niining mga butanga sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ingon ni ana, no? Sumo kana ang usa sa mga pagtulon-an nato isip mga Katoliko. Roman Catholicism, blessings of houses and other things, including religious articles. So ano nga kahapon nag-bless ko sa kining mga sakyanan sa kining sa Gumintok no, ang ilahang ambulansya ug ang ilang traktora. No, ingon di ana. No nga nahimong balaan no, dunay moingon saway lagi ba mga laing pagtulunan moingon nga nganong mutahod man mo ni anang kahuya kay ang tawag nila sa mga imahe kahoy, dili sa mutawag ana og santo. Kay kuan lagi kuno kana kanang ang kaputol ni ana gisugnod naman. Tupag ni ana lahi naman god. Lahi naman god. Sama sa sungkod nga gigamit ni sa sungkod nga gigamit ni Moses nga iyang gituktok sa kining suba sa Nile, no? Na kuan dato ang katunga ni antong sungkoda nga gigamit ni kuan kining Moses, gisugnod na po to. Itong sugnod ba? O bisan ka itong gigamit nga stick ni Moses sa diyang gituktok niya ang bato, naagas ang tubig. Ang katong istika, ang katunga niya ito, gilabay na ba o gisugnod na po ka. Pero katong mao nga stick, no? Katong mao nga, sabi na siya na ito, stick. Nahimo kini nga balaan, tungod kay gipanalanginan man sa Dios, gilahi siya. Ingon ni ana no. So muna siya. No nya ang adunay katungod lamang paghimo ni ana alang kanatong Katoliko mao ang mga kaparian tungod kay anaaman sa mga kaparian ang gitawag og katungod sa paghimo ni ana. No kay nganuman dawatan ninyo ang Espiritu Santo, no giingon si Kristo ngadto sa mga apostoles, dawata ang Espiritu Santo kang kun unsay inyong itugot dinhi sa yuta
itugot usab didto sa langit. Kung unsay inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. No, muna no. So muna nga sa atong pagkakatoliko naata ni ana. Nga dili na kay ato-ato ra. Kung dili, mao gyud kana ang matud pa epekto sa pagsalig sa Dios sa katolikong simbahan nga iyahang tinukod. Nga ang mga pari, mga dikon, diakono aduna gyud katungod sa pagbendisyon. Dili sa iyahang katungod lamang, dili katungod nga gihatag sa Dios ngadto kanamo. Okay, daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.